start recording ko na naman. Aha, kat si kaman timang basa ka pugaw ka na uga na rigatan ti makabasaw. Ladies and gentlemen, dato'y kadwa kita pa. Nagapupay di Alfonso Lista. Ano kinagamuta tayo? Ngay pugawon. Nag-amu. Basahin mo. Saan ako pa nang basa ya? Ay pugaw. Ay kaslakin ni kwa. Wah, na dyan. Sige. Good afternoon. Pagkablao man manong may nga dowa pugi. Kablao man amay nga pugaw nga agdagdangag ita nga oras. Ito programa yo manong Rugis Komante Montañosa. Dagdipa-dipa amin nga pugaw. Kan kastamot nga sumabay amin nga magkakaya. Ilocano man winuan niya. Please, Manong John, thank you. Toy abidlis na yun ni Miss Omila from Quirino Province. Miss Omila. Omila. Yos Omila in a sentence. Yos it. Omila. Amom datang karuba tayo. Umila makichismis dito eh. Umila. Ano dyan sonata na Montañosa. Ang kapag nalang lyrics sa kansyon ng taman. Kaya sika making kantan ya. Wala ka awanti. Na di pedal. Awanti pedal basta igamam data tayo microphone ko. Pidit. Okay, partakam nga lang dyan ko na. Ag instrumental pa lang ngaro din nag-request ako ti Montañosa iti version ti FDT aguro ka ako na partay ka na-late naman yeah. Apo, nagbayag ka mga mangigip na hike. Napadakam jitsit ko. So, wala nga. Sige, takanta ko. Montañosa nagan, ili akay hurutan, taisu ti kadakkelan, a probinsya ti Pagilian. Kaputi kalawana isunga pinagkapatda Benggit ifugaw bundok ken kalingga apayaw Ilimijay sagada nagaduti turista Jay bontok ti kabisera ay jay di sentro na May samet na kapintasan Dito'y sa nga lubungan Inagdan akabite Rice terraces jay banawe Kakabsat tamadaydayaw Ingkamani pasindayaw Tattao jay ifugaw Na respeto ken nadayaw May samet a probinsya Makuna kalingga Nagtitirat ti agungga Nalaing dapay agumansa Inidajay apayaw Awan kanu tiyak taktakaw Akay wara di karabaw Ngem awan eti mapukaw Lupangget ti kay kayo Nagadujay hadretu Katno kayat hiyo ti repulyo Mountain trail paparanyo Napesat tababalasang Nagadujay kapangan
no may panggap iti kukod, mapang kayo sadyay bukod. No minas iti silaw, mapan kayo jay ambuklaw. No minas di papatas, mapan kayo sadyay bugiyaw. No minas di balituk, Felix balatuk ken antamuk. No minas iti gambang, ijay lepanto man kayan. No adong ti tatao, mas karkaro dito'y bagyo. Ngayon kanong serbi ti bagyo, nuawan basurero. Saan iualip lipatan, jay lugar apaaduan. Tayo jay tinagtiyambaan, bulak-bula kaaduan. No pangget ti pagkutayman, 1680 papanam. Tayo jay ti pagsasabatan, babaros ken babalasan. Sa dinuman ti papanam, intelo nga amyanan. Awan ti pagdanagam, nudang wabas ti pagluganan. Datang orot apo iti on the spot Montañosa iti 4 dekadua kat iti oras ala 1:21 iti aldaw kat kadoyo pay latta dati manong yung June Seriala Ken adding you nga John Mark Pastor para iti programa tayo nga follow-on at kami manan dito lang ako 97.7 Sweet Radio Santiago City kat nagitipay ako dito mga pangablaaw sakbayan iti dakdaklag nga sunata. Nako Good PM kuya, pakablaawan da kami man dito Arabia at Tiago nga agdungdungag tinaragsak a programa yo. La Lola Saling, Lolo Yuping Pugi, nilakay ko nga ni Jonathan na nagpakalbo. Wow. Kanti family Gagasa, kan family Reyes is me Jane Reyes Gagasa. Prekes man jay kanta nga kasano tilubong ko. Kuna naman. What's that? Kasano tilubong ko. Problema nan tilubong. Kan manong ang magpaigrit yung mandagiti ka doon agdungdungag kita tayo so darinante ken Gerald request ko man tayo inkaman. Thanks uncle. It's me Pajong ti pagrangayan. Oh, ni Pajong. Hello Pajong, kumusta? Di ka bibiyag iti taga Bagyaw. Ay taga Bagyaw dahil ta. Nagmulmula na dati. Sayuti di paspaso jaglalaw ti balay da. Kas di nada taga Bagyaw na. Ngarot karo ba? Taga Bagyaw. Wan kabaryuam launa. Di mo dahil Pajong dahil tao. Kumpani Pajong. Nakita kayo ka DJ Bagyo iday. Maday. Ay apay ngay. Mani mama. Nangisi nga milisuna idi. Atatay. Napo dawon so nga madi mamamaw. Ay kasi ay. Nagtugot ti kamanaw tintiro pagbagi. Nakaro kan sama ay. Manong kablawan taman mamot dito balay nga karupas nga nangan. Jess po ng patol. Nasindam. Ay ka. Dilis ka no nga. Dilis. Amo matiluto na di dilis na. Aba. Ano mo di ka karana binti di bangustuhan katinda di nagulag na. Relien ng dilis. Wow! Wow! Ang lapit mo. Na, at naman bisita tayo nga sa bahay ni Unugan. Ni Papalo. Ala, kumusta Papalo? Wow, okay lang ako. Ngarod, para katigiti agsubsubaybay apo iti may isang paset ti program. Di pa ako tapos. Mamaya na yan
Ganun ba? Ayan, Kasi ayan. Ito mo kunakon. At ato yung karuba, iti may sa apaset iti programa tayo, dati kung kunada nga dat-datlag nga sonata, kat babaen apo, iti paningiteksyo, iti umno. Islam mo dito. Allah! Ay, kilala kita. Siyempre, kilala mo ko. Sikat ako eh. Ha? Kilala nyo isa? Sobrang kabasang ko, apo. Apo, daman iti bisita min, apo. Mabsug kami manon. Nagkasat ti 4 dekado. Adi man pagsuratan ti mga bak. Mga ba, data itugot naman data madinto man nga guman. Wow, sindis, ha? Ngarod, karo ba? Ngarod. Win gatsalyan. Agur ka, Ngarod ti pagsuratak. Ngarod karo ba? Dito yung official text line tayo lang nga mabaling kayo nga sumumpat. 0977-369-1552 and with your name, age, address, kada yung title apo ti sonata. At dati chance hayo nga mga bag iti do gasot a pesos nga load when no cash. No kayo ti cash apo bago kami agawid. Damdama kat sumambot kayo dito istasyon. Ngam no kayo umutilod ay ka no bigat ti ay sasangpo na tayo tata. Dati paglulod kami apo nga nagapo PS Bank na bayan 24 hours bago sumangpot ilod na makapatuok ti aguray nga road tay kunakon isagana yon iti cellphone nyo over our official text line 0977-369-1552 da ito yung nga road ang apo iti datdatlag asunata. Linipat ading ko Diya kung marik na inka panagdungo Na umakon nga gururay agpadpadaan Ti isa sampet mo Aglinipat ading sa empapanaw mo Bidut ti arapa ako Takay kayak moment Iti umadayo Paupawilan ka Tagandat kung agden na takuman Puri eyelid si mungpang malibot. Aging inuwadag na samgino na agurayak inggat makaurnong ka paupawilan ka ating ko paupawilan ka daksang gasat takinay kayat mo umadayo dito'y den na Tagandat kung agden na takuma Ang iminuwadag na samkino na agurayak inggat makaurnong ka paupawilan ka ating ko paupawilan ka daksang gasat takinay kayat mo umadayo dito'y den na ating ko alin lipaten ta karing-karita waswasen ta ket pinag
man subsublyanan tanalagit sa anak tunayan. Paupawilan ka tagandat kung agden at akuman angin inuwadag na samkino na agurayak inggat makaunog